maayong sugdan pagpamalandong ang atong ikaduhang pagbasa. Ang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto, 1 Corinthians chapter 15. Niingon diri nga duha day kaklase si Adan, na ay Adan nga lawasnon or tawhanon, na asay Adan nga espirituhanon. Asa man mo gusto nga maliwat ani nga Adan or mahimong anak sa Adan nga tawhanon or lawasnon o sa Adan nga espirituhanon. Isang kamot, kinsay gustong maliwat ni Adan nga lawasnon, tasang kamot. Arang-arang, ako ra. Kinsay gustong maliwat ni Adan nga espirituhanon, taas ang kamot. Awasa mo gustong maliwat nga, di man mo isa. Kinsay gustong maliwat sa yawa, kay wa mo pilion aning duha, liwat mo si yawa. Na siya. Saman tagaan ta mog second chance. Sige, first nga chance, second chance na ni. Kinsay gustong maliwat sa Adan nga lawasnon, ta sa kamot. Kinsay gustong maliwat sa Adan nga espirituhanon, ta sa kamot. Daghan-daghan na. Kinsay mga liwat sa yawa, tanan nga wa mo isas kamot. Sorry, mao man gid na matud pa ni Kristo, kinahanglan magyud kuno ta mo pili. Nganong kinahanglan man tang mo pili? Kay ang basihan di is Ginoo nato kun iya batang silutan o gantihan ang atong desisyon. Mao na sa atong ebanghelyo karon, pulos gyud ni siya instruction sa Ginoo nga magdepende sa atong desisyon. Mao na ang katapusan niyang gisulti sa atong ebanghelyo, ang taksanan nga inyong gamiton alang sa uban, mauusab ang taksanan nga gamiton sa Dios alang kaninyo. Nya kinsa maning Adan nga mga liwat ni Adan nga espirituhanon, daghan-daghan mo nga miisa ani. Congratulations. Nya unsa may kinsa maning Adan nga espirituhanon, mao ni si Jesus. Nya unsa may kinabuhi ani ni Hesus, unsa na to pag-ila nga naliwat ang Hesus? Si Hesus liwat sa iyang amahan nga langitnon. Unsa may iyang amahan langitnon? Maluluyon. Mao nang do natay gitawag og divine mercy. Kusog kay tang mo debosyon anang divine mercy. Magchaplit dayon ta ika-alas 3. Pero ang mga batasan liwat di ay Adan nga lawasnon. Nya unsa may kinaiyaning kuan espirituhanon nga Adan. Sa unang pagbasa, si Saul, si King Saul, Hari Saul, nasuko ni David na iya unta gyung right hand. Dako kay nahatag si David nga kaayuhan sa Israel. Gipatay niya sa Gulayat, gipatay niya ang ilang mga kontra. Pero si Saul naglagot kay nasina. So ang Adan mao ang Adan nga lawasnon nagrepresent mao si Saul, masinahon. Kana bang masinas lawas ba? Kamo, di mo masinahon. Kung ang imong silingan magpablan sa buhok, di mo sinag pablan. Kung ang imong silingan, ang mga artista nagkiskis sa kilay, di mo kiskis kilay. Mga masinahon mo. Kung ang inyong silingan magpausab og pintal sa balay, dili mo magpapintal sa inyo. Pintal sa nga buangon mong dagko. No? Kung tanaw nimo ang imong isig kataw, ni arang-arang ang naong, kay ni puti ang naong, di ka magpaputi sa imong naong. Paputi sa buangon lagi kay. Mao na siya, masinahon ba? Unyag malabuan kas imong isig katao, labi nagsauna imor ubos ra na nimo nya karon ni saka na
di ka maglagot. Maglagot. Mao na si Saul, iya ragong sundao si David, niya ni sikat magmais David, iyang gustong patyon. Pero si David liwat sa adan nga espirituhanon, nahigugma sa kaaway. Wa niya patya si Saul. Ingon siya, darang imong bangkaw ug ang imong tibod. Wa ti kapatya, kay bisag gitugyan nakas Ginoo nako, wa ti kapatya, kay nahigugma ko sa pinili sa Dios. Ninduta, no? Kamong mga asawa, di ninyo patyon ang kabit sa inyong bana? Dili? Kamong mga bana, di ninyo patyon ang kabit sa inyong asawa, in kaso lang na. Di mo kapangante nga inyong patyon. Hoy, mga bana, tubag. Anong tingog? Ayaw na lang sad mo kamo mga tiwasonon, kay wala man say mo kabitan ang inyong kuan. Ngako lang ba, imagine lang ba? Imagine. Ana. Karon mao na ang adan nga lawas non og kanini ang kuan espirituhanon. Nya sa atong ebanghelyo giklaro gyud ni Hesus unsay mga kinaiya sa adan nga espirituhanon. Ingon gyud siya diri nga higugmaa gyud, daghang kay sa gisulti, higugmaa gyud imong kaaway. Nya kun mosagpa siya sa imong pikas aping, ipasagpa lang pikas kay mo gyud kinaiya sa kaaway, managpa man gyud na. Pabali-bali lag sagpa. Nya kun kanang kaaway mukuha man sa imong butang, di man na mananghid, ayaw na lang kunog bawia. Nya kana sang kaaway nimo, di man na mo bayad og utang, ayaw na lang sag paningla. Na nya kanang kaaway mulibak man ginani mo, mudaot man ginani mo, iampo lang. Ayaw baos og daot. Kinsa ang mosunod ni Hesus or ni Adan nga espirituhanon? Taas ang kamot. Jutay na lang kayo. Ganiha, dagandaghan unta to. Ang tanan nga dili mo buhat niini, maunsa man? Maimpierno. Ang tanan nga mo buhat niini, malangit. Okay na, mo na siya. Ningon pagidiri nga, panghatag kamo o kamo hatagan. Pag maluluyon kamo o kamo kaluyan. Pasaylua ang inyong isig katao o kamo pasayloon. Ayaw kamo paghukom o dili sad mo hukman. Nabitang dahin ingon ako, Father, lisod man kayo nang you must be perfect as your heavenly Father is perfect. Nako, sayon ra kayo na ay. Yung sa di, lisod kayo, Father. Kinsa gutoy ma-perfect nga tao. Nako, inoon, mo na imong sukdanan. Pero unsa may sukdanas Ginoo, ingon siya, ayaw lang mo paghukom o dili sad mo hukman. Di sa to pa, og dili jud ka manghukom, perfect ka sa matas Ginoo. Yakin sa gutawhan ng way sala, naku, pwede lagi ng way sala. Unsaon man, ingon dayon ako, ingon man Kristo, pasaylua ang nakasa nimo, kay pasayloon sa dang imong mga sala. Di magsigi kag pasaylo sa nakasa nimo, di papasta na nimong sala. Nahilingian na imong tupad be. Ing na magsigi kag pasaylo. Pangutana ba? Nagsigi kag pasaylo. Hoy, lingia ba? Yung tupad. Pangutan na siya, magsigi ba kag pasaylo? Niya, moingon ganin siya. Di ko ing na dayon, impierno nakapadong. Nga naman, kay ang sukdanan lagi nga atong gamiton sa uban mo sa sukdanan para nato. Pero ang nindot-nindot dinhi, kung kamo manghatag, kamo usab paghahatagan. Iya, mauraning kondisyon na nga gisumpayan sa Ginoo. Tanawa ha, ang uban mo period raman to. Pero kaning pagpanghatag, musumpay. Sa tiyang gingon dire, panghatag kamo sa uban ug ang Dios muhatag usab kaninyo
madawat ninyo ang hustong takos ug pakapinan pagayod, ibukbo sa inyong mga kamot, kutob sa inyong mahakgom. Kana bang gipakapinan ba nga kun manghatag ta, hatagan tas Ginoo sa atong gipanghatag, pasubrahan pag ina niya, mag-awas-awas gyud kuno, di na nato mahakgom. Muna ka ng mga manggihatagon, kasagaran gyud ana nila, basta awa gyud yung kasagaran, 100%, basta manggihatagon. Unsa may mahitabo? Abunda gyud ang kinabuhi ana. Pero kanang mga daw, sa mahitabo? Mga luspad kay nagnaong. Oh, luspad kay nagnaong, kay sige lang nagwaytog, ano man, pirming kuwang. Mas stress na lang na sila, sigig pangita, kuwang lang yapon mo na waytog, dagko kay nag-eyebags, mga saputon, raba kay na sila. Ana, gano'n, lingay mong tupad. Na nakapalit, nakagislat. Kaya, wow, ano yung pagpanghatag? Na nakapalit na ka diyang slot, na ka na ba? Nipalit na. So, ako'y kwarta, patay na siya. Lopig lang mo buta. Antong niaging mga adlaw. So, dunay upat ka buta din, giagak sa buktot. Nanganha di, opisina. Walang ko diri, wako maatli. Nangita ko nun ako. Nya unsa may giana sa mga buta nga, nagsunod in taon, iagak sa kunos buktot. Nang duni, ni palit og slots, ni ano yung mga tinaw kay mata. Sige. Sige lang agi-agi. Nya lipay kuno kayo ang mga buta pag human nila og dunit. Parte yung lipaya. Dili ra ni karon ra ni nahitabo ni adtong ni aging tuig, ako gyud gitunulan sa usa ka buta kay mo palit siya slot. Makakumot sa itong kasing-kasing ba? Nya lipay gyud kuno kay siya nga nakapalit. Nasa ni text na ko karon, first time niya ni palit, one slot ra kuno yang gipalit, lahi gyud kuno kayo yang gibati nako. Mao nay mag-awas-awas ang imong grasya. Na iming message pod nako medyo sakit-sakit ba ito yang gisulti ingon siya nga. Ikaw ba, Father? Mao ginang kinaiya ninyong mga pari. Luho kay mustanan. Nganong gahimo mo anang galante kayo nga mga simbahan? Na ano'y daghang way gikaon inyo manoong gipasagdan? Nakuha, biasa na ako pasagdi gipakaon, biasa kausas-usa ka tuig. Hapit mo kita kadabuhan rin pakaon. Pero ako siyang giingnan, kung nahigugma ta sa usa ka tao, ihatagid nato ang the best ngadto kaniya. Dako kayo nga atong gugmas mahal nga birhen og sa Ginoo, nganong hatagan manato og minantinil. Kana ganing magpakasal nga nahigugma gyud kaayo ang laki sa babae, hatagan gyud isa sa pinakabungga nga kasal na magbuwag ra gani na sila inighuman dayon. Di dangatan usahig tulo ka tuig na nagbuwag na pero mo gastog binilyon sa ilang kasal kay kunuhay na higugma. Unsa na kaha kun ang Ginoo na gyud mo'y atong hatagan sa atong gugma. Kay ang Ginoo sad wa gyud magkuwang nato sa iyang gugma bisan pagdaghan na kay tagsala, galante kay ang Ginoo mo higugma nato. Bisan pag ilansang siya sa cross, iyang buhaton aron lang pagpakita nga dako kay iyang gugma nato. Bisan pag watay angay pasudlog langit, iya lang gyapon tag ablihan sa langit kung magbasol tas ato mga sala. Bisan pag miagi ta sa tanang matang sa kabuang, nya kita pa kay dili muhatag. Gani kining atong gibuhat kapilingan, nindot man itanawon kining atong simbahan, daghan mang moingon dinhi inigan hiportig yung kunong nindota, apil na ng inyong gilingkuran, nindot kay tanan. Awa mo nindot yan na. Nindot lagi. Nganong ato man ang gibuhat, tungod kay nahigugma kita sa simbahan. Kinsa may nagihigugma nga simbahan? Kamong nang lingkod diha. I love you so much. Nang ingon sila, Pader,
kuan man kay ni ingon ani nako dili niduta gyud kay nahigugma kos manimbahay dinhi. Di ko gustong minantinil kani bita tong stained glass pangutana ko dinis kuan unsa may imo pa der class A, class B, class C nga stained glass. Nako napay labaw sa class A kana. Di siya mahal-mahal ra ba pa din ako ay paghisgot anang presyo. Ug naay labing mahal mo nay ihatag kay mao nay labing nindot. Anya, ang sa may hitabo tong stained glass. Nindot, di ba? Awag yapon mo nindot grabe ha sa ninyo. Bitaw mga igsuon, mao ni siya ang Ginoo. Wa ras kumingking sa kanindot sa ihatag sa Ginoo nato ang atong gihatag kaniya. Muna dinhi sa atong parokya, ang ato dinhing sukdanan sa paghatag, love offering. Kay kung mahigugma ka, muhatag ikas labing dako, labing nindot, labing ligon nga gasa para sa imong gihigugma. Pero dili gani ka mahigugma, tagaan na gini mo anang imit-imit. Ang imong anak wa nimo higugmaa, tagaan din nimo sapatos nga imit. Nga murag yung nindot kayo, pero inigduwa niyag basket, usalang ka break niya, tang-tang dayon ang lapalapa. So lokabati ni sapatosa, pero nahigugma kasi imong anak nga player sa basketball, tagaan gina nimo the best yun nga sapatos, kadtog yung tag 10,000, tag 15,000, pero wa 500 yatag. Kadto bang tinapak ka na ba? Nana. Aron inig break still, malusno in taong tiil, mayatakan, simento na. Malusbo ang lapalapa kay tinapak ra. Mantinilan nato ang taong wa nato higugma. Nahigugma mo ana inyong tupad. Ingna siya. Katapusan na lang gini. Ingna siya. I will give you the best. Sige, ingna. Sige na. So good karon. I will give you the best. Maingon na siya, bantay, guli, bantay. Sige na, nindog na ta.